Hi guys, mga tagmarang, kaon-kaon tagmarang guys. Over na siya guys. Tamis kayo eh. Ito yung mukha ng iro na ni guys. Diba? Kaon kaming? Sukim kaong ito siya marang. Ikaw ang iring. Ay, daot siya. Marang doon. Usok yung itig kaon na. Kadaming! Nagluto dahil taginunan anak nga isda guys. Gibutangan ako og talong. Aron sudan sa pamahaw. Pila ra nakalugas nga isda guys. Kay muray na humok. Kanarato yung ibutang na nga sagol sa talong. Ato nang ipaksiw. Nakuila ni mother guys. So dire ako magluto sa akong dadon sa eskwelahan. Kay Christmas party man nila ni Mimi karon. So, bihon lang akong giangkon guys. Kay ito sa itong panudlangan. Bitaw. Ito kong bihon isa ka kilo. Duha midani ang nag-angkon. Nya. Kuan. Malamas. Ano ito napalit guys. Guys, bihon isa ka kilo. Naghanam na siya guys. Nya. Oil. Ag sibuyas. Toyo. Butara. Then sardinas lang din natong isagol. Kay mura na atong na dali-dali guys. Mura na atong nakuan. Ayom-ayom. So daghang kayong salamat sa inyong tanan guys. Ako nang kuan lutoon karon. Adto ako magluto guys. So, maghaling sa tanan ni guys. Kay atong kuanon. Maghaling sa ta guys. Ang karton di kanya itong haling. Daw nagdala na lang po din kong bukas guys. Kaya nagdaman may kanon. Naganda din ang bukas na dala. Nagdala po kong marang. Ako na ning humulan ang bihon guys.
Ato ang hiwaon ng daan ng sibuyas, guys. Kasya na kung kaman na. O palagsin ka lang. Matawagay sa hindi made. Ato ni gasan. Mo ba ning daan? Di kay kadungog gani. Bakit? Ay, pero paray. Wala na. Yan, panawag yung gina. Wala sibuyas na dahon ay bombay. Gusto. Ato na sugdang pagluto, guys. So ato na nang lutoon. Ako na siyang gihugasan. So nagpabukal na pagtada na.
Sandiyon, si Lula nagkaon, si Nanay lungag, si Manay nang laba. Hi guys, Nay! Hi guys, Nay! Kaya Christmas party man ako karon guys. To sila dila. Si Mama na dito. Ito ano tong bala nila ni Joy. Si guys. Hello guys. Christmas party na ako namin. Sito kalitoy guys. Awan ng kulit. Ito sa iyaamo na sinuta Joby. Ano to dali guys. Ito ate age pikas. Baboy nila. Ito sila guys. Ito tiri. Kapit nama ko man. Tira din guys. Ito dito kasi malita. Kaparugo ka indis guys. Kapako ka kaligo. Nag-video ko. Nanay. Nakakaligo na ako pero ako nag-iilis ako sa uson. Ilis ako daan sa pambalay. Sana mauna ako gifts. Mauna ako sa nina. Pwede na guys. Si Rickmon. Si Mama Liling guys. Guys, kaunta. Si Mama Liling guys. Ganyan mo din yung mother guys. Si Inyat na mahal. Ito, wala nang bata mo. Alam mo, nagulog na siya. Nahugas siya. Nag-cleanse din at siya. Angkol man. Ano talaga? Ano naman nga. Ano naman ikuha sa mga bata. Mga parents, di mo kaon. Kalukaluoy sa parents guys. Dinig kaon. Oh my God! Ayan yung. Taon na kuya. Pinapagbuhat kahapon batong buwara. Mami, sudani dito. Liton man ako. Pamahaw! Sa nakadungog. Lang. O, si man? Ito din sa bagay imong gidala. Nanay ko na. Ito na dito na. Dili ko na nagpakuhaan ng kay baon. Hurot mo ka na niya, sara isa. Gamay lang, guys. Nasira. Kuha naman lang kaon. O sige, sagol na rin ang Tinakpag. nagluto. Ganit sa bihong manok. Sinasagol sa bikat mo yung baboy. Buboy. Hi guys, good morning. Mga to namig skulahan guys, nakaluto naman ko. So, nasi Baby Richmond kay matanaw pod siyag sayaw ni Kor. Nasa lilin po guys. Nasi mother. Sayaw si mother guys, sayaw. Wala ko yung GC. Kung nakadungdung. Meeting day mo. Meeting, lima rami ka buok. Ang saan mo pagkuhan? Napunda ako sa balay. Ay, pagsama! Hindi, dito patanaw. Grabe gina. Mag-any karoon, sige recognition sa sila tao sa kalibutan. Ano ni Baby Jesus ba? Kita din mo ni Baby Jesus? Kita naman kita ni Baby Jesus eh. Kamuti ako ng minata. Wala ka makita ni Baby Jesus in reality, di ba? Pero, naay akong pagtuo. Ibuhay ka sa pagtuo na Baby Jesus is existing. Sabi ka na itong mama na existing, kita ni mo kada adlaw. Anong higit mo na maiginan naman? Palangga, beta ka mama. Ano na imong igsuon? Mag-away maluon kaysa iglo ni mong palangga na ka ate, palangga na ka kuya. So ato, balhinon, kung hinay-hinayon, ang pagsabot, kung saan pagsulig
mag-celebrate sa Christmas. Importante ang pagmakal o panaghiusa sa usa ka animalay. Kanang atong leksyon, kanang atong mga gift, kanang atong kuan, secondary na lang na ay naararabatang ingon nga kalanggo beto kayo na ako akong mama kung wala na. Ha? Ayan ang talaga nag-ingon nga ayan ang nag-ingon nga kana bitaw mahal na ko sila basta di na ito makita. Nakabayad ko, Jollibee. Sumasagot Jesus, si mama nakita niyo everyday. So say, Ay, kita I niyo love si you to mama Baby and papa. Jesus. Say, I love you sa Paman. sa inyong mga inagaw, inyong mga isuol. Mao na Pasko. Bahala ka walay. Ganito na ko. Natay niyo anak sa inyong mama. Yata din yung taon ng hubuon ng kalimtan na noo. Nan. Kaya na pinaskuhan sa... Ito mo ko ba? Tama ko na ang good time. Nandun ang Christmas yapot din sa Pilipinas. And also, let's give a round of applause to one of our visitors, no? Na maghatag sa atong pahalipay sa atong mga bata. Let's give a round of applause to PNP Balikwan! Headed by Sir Baba. Third, let's give a round of applause to Sir Baba to give us a very short but inspiring message to our students here in Mapua Elementary School. Papa! Kaya pa may nakadawat pinaskuhan. Unya iya dumeng karena si dumeng 2 minggu kapit buka si Dominico. celebrate ka sa Christmas, gingon mo ni Ma'am Daliha na ano. Well, ako pagkalingbayan ay sa ato principal sa Mapua Elementary School, si Ma'am Diesel. Pila ra magdala layo tayo. Ako sa require ng mga bata na mamila, umili na maulit na pwede mo yung hatag. Napaminaw ko mo. Kami na. Bisan din nila sa party kay mga gusto na din maminaw sa classroom, eh, katong yung maminaw. Mura ito katusonan sa elementary ako. Sabi din niyo sa una ako, gingan ito sa mama yun. Kaumawan daw, ngiti ko sa kitran. Kaya yung kitran, black plate na siya, pintal na itong. Muna yung gagamitin ng pintal sa una sa bala kapiguangan. Pero sa'yo ito, mama. Nadap lagi ni ako. Kay ayat pas puti nga pintal. Ano ang gusto mo ng pulis? Kay ang pulis mo'y manong kasuot uniform. Bato na ka na kami sa kapitman, bato na kay suot na sa uniform. Well, nakakita rin ka nun kay mag-share ni sa anong gamay lang ni na pinaskuhan para sa mga bata na estudyante. Pero gikan gini sa kinailaluan na kasing-kasing sa personel sa Kalingan National Investigation. So medyo na-late di gamay kaya ano kami dikuha dito sa Jollibee sa Kalingasan para kay naganto bilang booking. So mama medyo na-late gamay. So salamat sa kisanan sa atong principal, sa mga sa teaching force, Lahi Manila. Lahi Manila. Cashier sa ang blessing. Isip inyo pong mga Ano kay budget, mama? tulong sa gobyerno. So, Pinaskuhan ni Ma'am Dalia sa mga bata. Ha? Pindog dami kinanay mga pinaskuhan mahatag niyo. Mapua Elementary School Certificate Volume 1 for their generosity and gifting activity
for the learners of Makua Elementary School. This meaningful initiative has brought joy and inspiration to our people and reflects the PMI's dedication to community service, compassion, and partnership in promoting the welfare and holistic development of children. This award is presented during the stakeholders of Family celebration of Makua Elementary School. Para magbalik-balik. And also, let's be honest. Very school, pero sabihin niyo magiging naghatid siya from the bottom of our heart. Papaan sa nato sinabi? So, bihon. Dili magpabalong. Ha? Dili magpabalong. Magbinutan o magdagnan at mag-police from Balikan. Sir and ma'am, once again, from the bottom of our heart, bigas sa mga teachers, sa mga parents, o sa mga bata, daghan din tayo salamat. Okay, kanang nani na since mag-give na kong kay Baliwan, sige sa pag-give o burger and kahit tayo ng grade 1 student. All kindergarten students. Naglinya ang mga bata guys, nang hatag daw ang kuan kaning hippie sa pulis sa Balingwan, ang hatag og pinaskuhan sa mga bata. Ang ilang gikuan burger sa Jollibee, ang ilang ipanghatag og juice ng mga bata. Naglinya po na sila diha daw dito kay mga bata nga tagaan og mga pinaskuhan sa ilang pagsaka maestra. Dahan kay pinaskuhan ng mga bata guys. Alright, sobrang salamat PMP Baliwan for your gift giving here in our school, Mabula Elementary School. Alright, mga applause once again to our PMP Baliwan. Kapatid! Ba't si Titing? Magbalik-balik sila din sa ato sa eskwelahan. Pinaskuhan na. Para matustiting. Hey, ano? Chicken. Hey. Kutsara. Basta balik ng kutsara. Anong kutsara? Auntie, ang kutsara. Bakit ang kutsara yung ginilahan? Oo. Bakit kutsara? Nandana sa akong kutsara na. Kasi nang buko ng dokumento na yun.
Balik na sa ligasan. Mura sad siya. Parlor games sila guys. Ug sa mga gwapa po, nga mga magtutudlo sa atong Mapuay Elementary School, mga maabtik nga mga ginikit ug maayong Pasko. Nagingyan ang tawag sila okay. Magdawat silang regalo. So, in this way, we are celebrating December at the same time, our stakeholders appreciation. Usa ka pamaagi kini mga ginikanan na among ipadayag ang pagpasalamat kaninyo sa inyong maganunayong suporta alang sa pagpalambok sa atong Mapuay Elementary School. Ako pong pagpasalamat sa atong kapitan o tanan barangay official sa Mapua sa inyong suporta sa atong tulungaan diri sa Mapua. Dili makaya sa DepEd kung mag-inusara kami, apan kung adunay panaghiusa o pagtinagbangay sa nakalanlain na mga organisasyon sa atong barangay, aduna gayoy makapot na kalambuan. Naaba? Parang kabising mga bata. Golda, ulit na imong pagpanghatag. Ang golds. Okay. So, nalipay kayo ko na doon na tayo makita na kalambuan sa atong Mapuay Elementary School. Nalipay ba mo? Nabay nakita na kabalhinan. Kung palagpagan nato ang atong school head, ang atong teachers o kitang tanan mga ginikanan, tungod kay kaabag magkamo ni ini nga kalambuan. Busa ni ini pagselebrar o paghatag kaninyo pasidungog ni ini kaninyo mga ginikanan na dakong tabang ang inyo gayong nahatag aron kini atong makabot na kalambuan. Kaninyo akong ipabot ang dakong gugma o pagpasalamat na sa DepEd kami makanunayon pod muhatag og insaktong serbisyo alang sa atong edukasyon. It is a way that we celebrate this day a joyous heart. Ina imong tapad, nalipay ko kay naa ka. Nalipay ba mo nga na imong tapad, anak karon sa imong tapad? Okay? Basing na sayo ako, but I know that we always have the reason to be happy and the reason to be joyful. Dili man nato may bawaan nga matag-usa ka nato nagkalain-lain tag problema. Nagkalain-lain nga mga pagsulay sa kinabuhi sa tuig 2025. Usa lang akong ikaingon sa inyo ha, gihigugma kamo sa Dios tungod kay naka-survive kita sa tuig 2025. Busa palakpakan nato ang Ginoo. Hangad sa langit, salamat Lord sa year
everybody say, Salamat Ginoo sa tuig 2025. Ala, hinay, wala man nakapanyod to. Sige, kusgan ang magaduwag ang langit. Okay, salamat Ginoo sa 2025. O bulikan pa kita sa Ginoo sa umaabot nga 2026. Na magpadayon na naay grasya madawat sa mga katauhan diri sa Barangay Mapua. Ingon man sa Word of God sa John 3:16, For God so loved the world that He gave His only begotten Son, and whosoever believe in Him shall not perish, but have everlasting. Rasyon nga no kada ga-celebrate at tungod kay gituhuan ang atong manunubos nga si Jesus na tao o kini siya nagsimbolo sa gugma sa Dios Amahan. O kanang nga gugma nagpamatuod nga kitang tanan nakaangko niini ug nagrasyahan sa maong gugma. Ang Dios dapat nato saligan sa tanan bisan taliwala sa problema, taliwala sa hagit sa kinabuhi. Dunay rason ang matag tao magpasalamat ug maglipay. Nga naman, tungod kay dili na pasagdan sa Ginoo. Tungod kay gihigugma man na sa Dios. Mo sa this Christmas, dili po nato palabyon mga pasaylo ta sa atong isig ka tao, sa mga tao nga atong napasakitan. Tungod kay ang gugma, dako kaayo na nga mahatag ngadto sa atong isig ka tao. Una-una mga ginikanan, mga katawhan, niya karon, gihigugma ka sa Dios, kinsa o unsa ka man. Thank you, teacher. Thank you, kani teacher. Ibalik sulod, ibalik sulod. Ibalik sulod kay mga buwag na. Okay, hawani sa niya. Hoy, mga langga. Langga, hawani. Hawani kayo mag-insa na sa mga Merry Chris. Go, teacher. Okay, atras, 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 atras. Mo isa. Oy, wala napiling sa Bayilit. Alam mo, sa si Bayilit. Isa. Ibalikan sa Bayilit. Okay,
sa inyo.